Ang atong unang pagbasa naghisgot niining sanlahon nga sinaaman nga successful kaayo siyang kinabuhi isip right hand sa hari sa Syria, pero naa siya'y sanla or sakit nga leprosy. Bisag unsa niya kamaayo sa gubat, di siya makabuntog sa leprosy. Lingay mong tupad na gusto kang maleprosy. Ingna ko no. Ingna dato kay ka, sikat kay kastanan. Ana, ang tanang tao mutahod nimo, pero naa kay leprosy. Ang saban, ganahan ka. Or naa kay AIDS, doesn't matter. Oh, hindi taganahan anang sakit. Pero sinaaman nakabihag. Ang iyang binihag ba? Slave, captive. Maoy nakasugyot niya nga naay propeta dito sa Israel nga gamhanan kayo si Eliseo. Mao to niadto siya pamasin nga maayo, pero tungod lagi kay leader siya, doon na sad siya standard sa iyang hunahuna. Gusto siya nga mugawas ang propeta sa iyang balay o mo blessing niya haron maayo dayon iyang sanla. Pareho danan daghan kay dinhi mo ani mag-birthday, magpa-blessing ana no. Pero doon na say pamaagi ang Ginoo nga lahi sa atong pamaagi. Ug unsa may giingon ni propeta Eliseo, padtuan ra siya usas mga sulugoon ni Eliseo, niya giingnan siya, "Sir, adto lang kuno ngadto sa suba sa Jordan niya, tuslod didto kapito, niya maayo ka." Murang naglagot si Naaman. Mautong nilakaw siya nga nagbagulbol kay wa matuman ang iyang standard. Di ba doon ay panahon maglagot tas Ginoo kay gihurot gid natog simba ang tibuok misa di Galyo nya imbis matuman ang imong ipangandoy di malaso na hinuon ka. Di ba naana no? Ana mga nobina sa Santo Niño adtuon ginatanang nobina. Ang resulta walang yapon madawat. May gusto nga mopasar sa board exam, nagtinarong na gyud, gibiyaan ang kabit, wa na mag-inom, focus na sa ampo, siging tuon, pag resulta hagbong. Ang kadtonong iyang kuan, amigo nga siging pamabay, siging inom, hapit di magtuon, pasar noon. Usay maglagot ana. Sige kang pa inom ana mga food supplement para wadyo kay sakit na nagdialysis na noon. Ni ano'y sigig inom, maghigda alas karsada usahay kahubog, wa gyud madialysis, 85 na edad, wa gyud madialysis. Ikaw noon 50 pa edad, wa na katulo na magdialysis. Usahay maamong pangpari no. Ngayo pag dialysis. Ana. Ano usahay maglagot betana. Pero ang gipangayo des Ginoo, ang iya gyapong ulipon ni Naaman mo nakasugyot, "Sir, niya naman ta dinhi. Wa man tingali mawa og imong sundon ang gisultis propeta, total niya naman ta dinhi." Og misunod nga medyo naay reluctance ba, miadto siya sa suba og nituslod og katulo og naayo siya. Mo na nga ningon si Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang propeta gidawat or gidaig bisan asang dapita gawas sa iyang lungsod. Kay pag abot na ni Hesus didto sa Nazaret, gusto sa iyang mga silingan nga pamilagrohon siya kanunay diha sa ilang atubangan. Murag kami may imong silingan, pag milagrog maayo, gusto lang silang mutan-aw ni Hesus nga magsigig himog milagro. Pero ang gipangita sa Ginoo ang pagtuo nato.
Kana bang musunod tag unsay gusto sa Ginoo bisag supak sa gusto nato. Sige, lingay mong tupad. Ing na musugot ka kung ang imong bana or imong asawa mangabit. Ing na mudawat ka, imong bana or imong asawa mangabit. Aw, na suway lang. O, ang uban di yun. Nabi tayo may share na ko. Pader, kana ba magsikag hisgot o kabit? Kanang katong naingon ka nga nay asawa nga gihigugman niyang iyang bana hastang mga kabit. Apil biya ko ato, pader. Ana siya. Kaya kining akong bana, sukad pagkaminyo na mo, ambot o unsa ginaasod ani siyang utok nga buutan man siya pero magsigig yung pangabit. Ana. Nya nga ako sang gibuhat matud pa niya, ako lang sa siyang sabton, ako yung dawaton, hastang iyang mga kabit, ako sang tawagan, moingon sa ko, dahi, ang uban ra ba kuno, mga minyo sad, ingon, iya kuno ingnon nga, ayaw lang kay palabig padaan ni akong bana, kay ingon ani gini akong bana, mga bungkag ra ng inyong pamilya o magpatuyang ka. Eh di man sa kuno dato ang iyang bana, pero may tingin kayo mo daglis kasi gwapo sa tingali kay tuyang bana kay daghan mo jud kuno babae nya igabot kuno sila magpanghupaw pa kuno yang bana kay suod naman kay sila di naman sa karon gikan dito ni tintal gyud ko dayon ni Jesus makapa-impierno ra bagina manghupaw sa kuno ngilad bitagin akong gibuhat din ako na ibuhaton ay kaugma tuan na sad ana unsa may imo ikasulti anang tao nga kana bitang manghupaw nakahibaw siyang sala pero magsige ra gyapog buhat pero buutan gayon nasa koy kaila sa una sige ilitaw pa mi ba iya yung tirahan ang iyang mga uyab hasta sa mga minyo usahay yang uyabon tirahan gid niya ana ba nya magsuod man kay niya buutan mo sa kesiya mo, ay sus, mag-istorya, mas buutan pa na ako, mas may pagkayangag pa niya akong naong. Buutan niyo kayo. Hinimbahon sa kayo. Na kung anong imo maginang buhaton, o baka masayod nga sala man na, sige man tang simba. Mamanghupaw sa dayon. Tinuod, kibitaw dong ay, sala man gini. Na kung yung anong imo nang buhaton, yun siya, lami man. Di ko na siya kabiya sa lami. Anak sa uban na to, magsigingon nga, ay ako mubuhag magyuko ng babae or mubuhag magyuko ng laki. Ya, ako magituyuan. Ang sukaran kag di ka mukaon. Ano? Ang sama na siya, mura na siya sanla ba? Mura na siya paralysis. Kana mong sala, gitawag na siya spiritual sickness or spiritual paralysis. Kanang paralyzed nga tao magsige ginagpangandoy nga makalakaw or kanang iyang bukton nga nikuko mangandoy way taong di mangandoy nga makalihok nya sige ginagpaterapi pero magkuko gyud ana hunahuna na lang nimoy gadako nga imo na nang palihokon pero ana gyud nya og ikaw imong igsuon or imong bana paralyzed di kalakaw imo din kasab-an nganong di kalakaw kasab-an dili sige imo ikang buanga ka di ka mulakaw lakaw dia tindog dia jaga anak ita imong bana agas palaway dire sige ja di badada di badada pa ui ka diha ako makasabot yung kuana kayo kanagi akong isigi o kanang himo nga example ba ning sala kay nagatiman manggugog duha ka buok paralyzed sa akong pamilya si papa na paralyzed half body ako sang maguwang si Pedro hangtod karon paralyzed lang yapon gusto unta ko nga mukusog og lakaw si Pedro pero saon man gyud nga ana ra man gyud 1/4 ra man sa atong linaktan ang iyang linaktan
Hangtod karon 32 na nakatuig Pedro akong maguwang, pero believe kay kustanan ang iyang gamay kay nga malihok iyag yung gi-maximize. Unang daghan kay siyang nabuhat nga nindot sa among pamilya. Na anong ko'y ubang mga igsoon o pag-umangkon nga mga nindot kay mulakaw. Ay na lang, no? Muna nga kanaganing ang kaning manggong paralysis nga kinahanglan nga atong dawaton. Akong ipangutana, akong maguwang Pedro. Nganong daghan makaigang nabuhat, nahimo, kamao na siyang muayo og TV, mga relo, radyo, muasimbol pa og kanang mga sound system, makamao na aning kurente. Nga, grade 4 ago na siya. Niya, makahimo sa anang maghimog sibot, maghimog bandi, maghimo og banig. Kamao siya mula, niya, plumbing, kamao sad siya, panday, mao siya pertig yung kugihan na daghan kay siyang nabuhat hasta gani pag-anhi dinis ato ang kadtong naguba nga kanang soundbox nga gidasok na namo sa suok iyang gihimo-himo nitingog naman kasi ginabagan hello nitingog na iyang giayo naog sa siya diri sa atong kusina hinay kay mulakaw silas day marga atong cook galibog na sa man hinay makaining stobo gitanaw po dito iyasan giayo nisiga na ko di ano yung mga dili paralyzed wa gyud kapasigag balik sa kuan stove ako nung maguwa nga galison lang ko kasi pag ana mao na noy nakaayo matud pa sa akong maguwang gidawat niya ang iyang kahimtang ug unsa may iyang mabuhat bisag ginagmay basta makaayo iyang buhaton hangtod siya mamatay 32 years na siyang ingon ana gan kay siya nabuhat wa siya nagmahay so mo na sinaaman naayo kay gidawat man niya ang iyang pagkasanlahon nga nanginahanglan siya sa Ginoo sa Israel mao nang kita mudawat mo tong asawa ni ingon ako ang problema wa na jud koy problema pader kaysa gidugayon sa among panagtipon na anagani mi mga apo ingon ani man ni akong bana ako na gini siyang gidawat ang akong gibati karon kaluoy sa akong bana og sa iyang mga kabit naluoy ko wa ko masuko naluoy nindot no kakita kag paralyzed nga tao sa imong bation masuko o maluoy kana kita gani kadiyag kawatan kaluy inig pangawat niya sa inyo kaluoy sa kawatan gilungkab among balay ano ba kanang libakirang buwa-buwa yung babag panglibak nato kaluoy niya sige libak nako gidaot kog maayo makabasa bitaw ko di sa social media ikaw ang paria ka sige lang kag baligyag slat hingwarta ka mangingilad ka ana nako kaluoy ani niya no na may daghan ko nganlan pa kog tambalos-los ana nako mura naman sa kuanin og termino dito sa mga politisyan na amo sa sila tambalos-los na-appeal sa ko nako sige lang kaluoy asway na ninyo mga asawa inig pangabit sa imong bana kaluoy sa kong bana nangabit niya mauli imong bana mag-wild tamparoson ka taktak imong ipon kaluoy sa kong bana gikulata ko ang iyang problema ang gamay karon aning ni share nako ang iya namang mga anak dagko na no ingon ko no buwagi na nas papa kami na may naluoy nimo wa man ginay ayo ng amahana total dagko na bitaw mi mabuhi na mami wa na mo buwagi na aron malipay sa ka niya ako di siyang gitambagan ang imong gibuhat nagsubay kas Ginoo sunda ang Ginoo hangtod ka mamatay kahimo magikadtong una hangtod karon na noong tiwasono na ka guwang naman tiwasan na lang og nalipay kayo ang Ginoo nako pasagdilan ang imong mga anak kay wa sa na masayod sa ilang gibuhat o gipanulti galisod sa na silang sabot pero mauna ning panahona nga imong ipakita nila nga mas importante ang pagpaminaw o pagsunod sa Ginoo kay mahimo ng tuburan sa daghan kay grasya kaysa pagsupak-supak sa sugos Ginoo kay mosunod gitas gustos tao
Patay na noon ta diha. Muna diri sa atong tubag sa Salmo ningon ta, ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, anus aman ako makaatubang kaniya. Ang atog yung kalag mo importante. Muna dahil daghang musulti nimo ayaw nagpalitan ng slot, ana ay nagpaminawa, palit yung slot. Gilingay mo tupad. Ina, sige jud kag palit. Ina. Naining text po nako, pader pwede nimo i-share. Daw yung kay kusuna, kusog kay kung musubay-subay, gagmay lang nakong ihatag, subayon gina nako, nya masuko gyud ko. Sa sige na kong paminaw nimo pader, nya sikag baligyang slot, sige na kong palit. Ambot pader na usab man ko, dali na kay ko manghatag, din ajud ko magkwinta sa akong gihatag. Insya, di ra ko magsigig palit diha nimog slot. Hasta dito sa among lugar na ay mga gubaong kapilya, ako na sang gitabangan aron maayo sa among parokya, sige na sa kog hatag ngadto. Nausab gyud ko pader, din ajud ko, di na siya kuno ba magkanabang magsighunaw na. Nya daghan na sa Hinoon kuno kay kwarta mo abot siyang kinabuhi kay sige naman siya panghatag, nalingaw gyud kuno kay siya. Yan siya i-share ni pader ay lagi sulti ako ngan. Of course, daghan man mo nga naingon ana. Congratulations. Nawa di ba muramog na hibong kay man mo'y palit-palit. Mao nang muramog na hibong lain ana day na. Ako bitaw mo sanay akong bisyo god, sige sa kong palit og slot, siging hatag o tanawan ning atong slot na atong simbahan nanindot. Ang atong kumbinto ana nindot na. Hasta kung balay ni kafe bungkag na. O ana, tungod na sa atong slot nakatukod ta ng Kapilinya di Fatima. Ana, kanindot ana, mahimo ka na nimog ikaw ra. Pero kita dua-dua ra slot na pressure day mo, nabugatan day mo ana. Kining ato ro mga projects dinhi apil na nga to gipangtabang na to ngadto sa atong isig ka tawo. Sobra na siguro na 200 million ang atong nahimo. Gahapon nag-mission appeal dire si Father Dindo Yosores tungod anang ilang gibuhat na simbahan diha sa to Kansuhi Argao. Lisod in taon kay ditong lugara ngari sila nato. Lipay kay sila paglakaw pagkagabi kay nakadala sila og 216,000. Di ba? Pakpatan. Wa sila magtuok kagamay aning atong simbahan, ikumparar anang dagko kayong mga simbahan. Pero kadala sila 216,000 nya pagday niyang lakaw, iya pag yung gi-check ang iyang GCash, ingon siya, di ana say ni sod pader nga 15,000 sa akong GCash. Di ba? So kamong nakadungog atong kita atong GCash ni Father Dindo, sudli ninyo tug maayo. Panghatag mo. Nagkag mo barog tong iyang simbahan, munindot na to atong masimbahan na gyud. Di na sila nga tos tent kadakog diferensya, lipayon sa tas Ginoo. Mo na salamat ninyo kay ang atong SBF dag ni increase na sad na nasa tay 13,382 ka slots nga halin nya napay 46,618 nga available. 500 pesos per slot. Ang ato sang DCHS para sa atong pista na nasa tayhalin nga 3,467 na pay 26,533 slots nga available, tag 200 pesos. Yang atong 22 slot challenge nga tag 4,400 niabot na sa 82 ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kay. Ako ra yung hangyo para natong mga manggihatagon ug naa ganitay ikapalit og slot karon palit gidayon. Na kay 500 palit dayon. Na kay 200 palit dayon. Ay napag-unya-unya og tagaan kas Ginoo sa iyang gisaad nga gatusan kapilo. Labaw pagid ni ana ang kalinaw, kalipay o kabalaan sa atong mga kalag. Manindog ta mga manggihatagon